Gisugdan karon ang bagong school year sa Mandawi City College nga kompleto na sa accreditation sa ilang tanang kurso nga gitanya gikan sa Commission on Higher Education. Ang report ni Nico Serino. Sa yanong seremonyas, gisugat sa mainitong kahinangop ang mga first-year students sa Mandawi City College. Kapin sa 600 ang mga first-year students para sa bagong school year. Gihimo ang general orientation sa tanang mga estudyante uban ang mga school ug city officials. Sa programa, mihatag sab og video message ang Regional Director sa Commission on Higher Education, Dr. Maura Cristobal, nga milakbit sa pagka-accredit na sa ahensya sa tanan nga mga programa nga gitanyag sa maong local college. Kahinumduman, human sa taod-taod nga pag-comply, hingpit na nga nakuha sa MCC ang Certificate of Program Compliance para sa siyam ka college programs. We are now assured nga atong mga estudyante makagraduate yun sa hustong edukasyon with a compliant city college. Gitrabaho pa hinuon karon ang institutional recognition sa eskwelahan nga usa sa mga rekisito sa UniFast program. Kini aron hingpit nga masubsidize sa gobyerno ang tuition sa mga estudyante. Nga sa pagkakaron, ang Mandawi LGU una ang miabaga. COPC and then other requirements pa in which we are working that out. Kinahanglan man na siya dito kuansad sa Congress nga ma-approve ang ato ang IR. Pero within this year, muna ito ang target nga before the year ends, makuha na nato atong institutional recognition. Samtang ipahibaw sa mayor para sa budget sa sunod tuig, mutagana na sila og inisyal nga pondo sa pagdevelop sa bag-ong mamahimong campus sa MCC. Gikonsidera niini ang kaniadto Mandawi City Jail ug LTO building sa Barangay Look nga pabarugan sa bag-ong building. Matod sa Committee on Education, 50 million pesos ang inisyal nga ipondo para sa bagong school campus. Sufficient budget for the site development. Kaya ang atong gustong long-term yun, no? Ang elevation, ang embankment, kay kanamagod ubos na siya nga area. Uban ni Philip Patricio Nico Sereno, Balitang Bisdak.